Among tambalan among bani. Kay Nara oh. Kuan. Tambalan natug agwa para mawala ni iyang kuan. Na siya murag kuan sa mata. Nang katul-katul siguro ni. Iya mang guning kuskuson. Nara oh. hello. Lakon mo ba? Dipus. Okay. Mama naputol-putol. Nara oh. Makita te. Iya mang guning kuskuson. Katul siguro ni ba. Ang tambalan kay para dili mo dako. Ayo pagluhag. Ato ni tambalan para di mo dako imuhang. Ana ang isang gabani nagawas. Bantay nak. Naruo yang mata. Naay. Katul-katul. Iya man yung kuskuson. Dapat ato ning tambalan kay isinig kuskuson. Madako man ni. Ya. Basta kuan ani sila yung mga inaani. Bitaw mga inaani oh. Ala nagkikita ko silang Mura siya kanang naipugan ba? Kung tambalag agwa kay naka mo agwa ra gid ako tambal. Mamakuan siya, maulian gid siya. May ilang ginakuskus. Basta na inani ako yung bantayan niya. Kuan. Kung tambalan og agwa. Hindi kasi lahat dusan. Kaluyan pud ba maulian pud ba. Pero kuan jud kay nang hinuon ng agwa kanang murag hapdus ba may ilang kuskuson. Uli na ate. Hello, humanan ako siya tambal. Gitambalan ako iyang mata kay naay kuan murag katul-katul. Iyang kuton sa iyang kamot no. Oh, gikutkot na po niya oh. Ayo kut-kut ta bebe. Ako na silang ginaatiman kay aron maulian ba dili mo dako. Pero maulian naman siya. Yan ang kinakuskus. Kung nang bantay-bantayan aron perminti matambalan mawala ra na. Yung mga igsuon oh. Lingaw kaayo. Na-enjoy sila kay kung sila ba nakatamak sila yuta kay dito silang kulungan kawayan manggod ang salog. Ngay di kay sila makadagan-dagan dito. Dari na-enjoy sila. Hi anak. Na-enjoy pud siya. Bantay na. Ato ra na ibalik sa siyang mga igsuon. See you next vlog. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you for watching.